Ug karon, mga kawakwak, manong may nguhami ka ng uhot sa humay kay ilang gamo na og. Ip. Kanangan ba dagami. Ah, uhot. Usa ka sakura, daghan kayo ang nanguyog. May pag ba? Eh. Lagapak man. Angay ininta manguha ang katong musayaw. Namin ni kalsada, ana kalsada ni or Oh, karon di na ta sa basak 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 basak. Hoy, ingon og uhot kuhaon nganong naa man na ng kanaw. Hoy! Kini mga tawhana lagi ba kay mo sango pod. Oo, na ne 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 mga hawa ni madagko hawa ni ne. Saan mo nang pantat? Sapa. Ito to. Ano? Sino maskil? Tuy po tabi. Hilo mo baba. Saba kay mo ang baba. Kaya kay lagay ra di baba. Ikaw na mo, manguha na mo. Eh, doble na kalsada ay. Huwag akong mga kaubang kusog kayo. Hello marape, bog tae. Oy, shout out ko ni King Mayor nga vlogger. Carlos Sirada, di ay te. Ulol. Sa Baiso, Japanese nga side. Tagalila, Palihog, Baranga. Sakop Japanese Baiso. Rape, nautan. Uy, mga maniak. Mark J. Mar Barahay. Gilubong. Sorry, sorry. Wrong type. Ala, sulin na sa ako. Daghan ta. Tarog di na mapuno. Tungkol sa kadaghan, nga, magahuan mo na, magainunton, kisay musod. O, dahil sa mong yauming, oh. Isod na dayon dire oh. Kita mong yauming, kugihan ngayon eh. Banda ko yung sundang, hindi di magamit, atay mo. Mao din ay uhot. Kulira makadot day na inig pamutong unsa. Ay, mamutong di ba? Mamugay mo na eh. Sundang tarapon ba doon? Kuya wa mga estudyante ro tambay ro sa portrait tag. Yo, tarong nga po yun. Kamay, magbabagod. Virgin, may yung sako. Adada jong baloro dasok. Rice straw di rice hull. Idasok, good. Idusok ba? Idasok ba ka nang, kaya nga mga, ah! Back be. Eh, mo bago. Ah, taray buwang oh, ta. Mo nang gipangsugda na. Oh. Oh, okay. Oh, oh, to, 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 oh, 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 oh. King Mayor oh. Mayor. King Ina. King Ina o King Ama. Back axel, back axel. Be. Pag nagsundang ma, pag nagsundang. Oh, wag buang oh. Bake. Nga murag kuka. Tuwan na ginamit itlog na ron. Katula ba mo ni kang panington? Kato ya punog. Nay ha, tungaw. Punog bito. Tungaw na itlog ang buang. Sakto na. Sabi yo nga da. Okay lang naman pag tig-sop-sop. Oh, ha. Hindi ko na masok-sok kay puro tagit. Puding ha, tsapa na na. Hindi tayo yawa. Masira tong beauty. Oy, baluro. Ay tayo baluro na. Ay tayo. Yor! Sakto na. Ay nga ba sa iba ayaw lang itong tana. Rape baloro! Kana may pa tambok yun. Oh, tambok na. Gisunog na wa. Waiting here, me here. Kugihan Jonas Baslot ah. Baloro na, basta. Mo ni Yao Ming of the Philippines. Kugihan naman ang Yao Ming. Yao Ming, made in Philippines, oh. Oh. Basta Yao Ming. Oh, maraga ta. Girahan ko galing ang gitaga ngagi. Gamay ra. Huli na mi. Okay, bye-bye.